Kay na, ma'am. Kita kan ni para ko. Ay na pa man ko'y bakante o diri ka sa tangke. Asa na po mga motor diri? Oy, wala man mga agi. Saan mo nang lamisa? Ay, panginabuhi para sa pamilya. Asa naman itong mga flag trabaho idugay magkaayo? Sa ato ka ma'am, mapugos kog sakay aning bati nga motor. Ay na pagdakag istorya ma'am kung musakay ka, sakay. Naana po ning sitwasyon na ni. Makalagot. Dugaaya po sa mga motor diri. Ay, mas mag-deliver pa kog bangko. Malangan na noong ko. Kaya may mga motor. Yung bangkuan ay dali rin ay mahalin. Kaya ligon pagkahimo. Uy, may motor oh. Pasakya ako, be. Boss, pwede mo sakay? Saan karga? Saan eh, karga? Karga rin. Ah, dalon. Order ni boss. Kuha ko na ako boss sa kanto way klaro. Ah, sige, Pex. Tara. Hindi lang nato na igaid. Ay lang boss. Maagtang ko ha. Lagi na boss. Kay na, ma'am. Kita kan ni para ko. Ay na pa man ko'y bakante o diri ka sa tangke. Kita kan kargado na kay kao, ma-make up pa kag pasahero. Sir, bugat-bugat pa sir. Di pa ta mo larga sir? Kaya lang, sir. Ma'am, sige na, tara. Wa pa kay gikargang mga bangko diha, musakay unta ko. Sakto pa manggog ka. Gusto ko ako ray sa pasahero. Kung ikaw na po di sa alkansi, kay ko. Sir, haoy na kay sir ba? Basta dili ko musakay. Nakaw na. Magpagkakalakaw. Kita man kang na ako diri. Wala pag yun. Sakay pa ka ganyan sa kuha, naabot na ka. Nasa ko. Pasakyan tanang kargado kayo. Asa na po mga motor diri? Oy, wala man mga agi. Dugay na po ta mahalin na nani ba? Uy, may motor oh. Boss, boss. Sakay ko. Usahan mo nang lamisa? Ay, panginabuhi para sa pamilya. Ah, asa man na ni mo iyatod? Dito sa sentro boss. Di ka maglisod na nagdala? Gira, makaya rin naglukdo. Basigma, pakong ko. Kargado na ni sa kong mga braso. Ah, sige, sakay. Ay lang tamaking tambutso. Tama gyud ka, basig maso. Sige, masakay na ko. Musa naman pod. Tara, luwag pa manggog kayo. Sakto na ka diri sa tangke. Musakay ko kung wala kay karga. Na naman po kay karga oh. Asa naman itong mga flag trabaho idugay magkaayo? Tawagan sa nako, be. Ayan nawag. Hello ma'am. Oh. Ay pa ma'am, dugay kay ang kwandri ma'am ba? Bati kay mga motor na ikarga. Batig motor, basig. O ma'am, mga bati kayo ma'am. Saan man ako ni ma'am? Uy, basin madugay ko ma'am ba? Kung dili ka maabot on time, balik na lang ugma. Ay na, sige arti-arti, sakay na lang gudana. Sige, 5 minutes ha. Kung wala pa ka, mulakaw na ko. Sa ato ka ma'am, mapugos kog sakay aning bati nga motor. Ay na pagdakag istorya ma'am kung musakay ka, sakay. Ah, sige sige ma'am, musakay na lang ko ani, bahalang napugos ko. Tara, tara. Tarunga lang yun ha, pantay mga mukmukta. Oy, ay kung sisisiya, may magipugos ka, ikaw ra ba ini sakay? Boss, hapit na kumahot nagkusog boss. Ah, sorry kay ma'am, niliyok manggug ka. Ang lamisa ron ko Boss, naglisod sad ko dire. Saan ba na ako pagsunod og trabaho ani?